evening Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome again sa ato ang channel, no. So, kumusta man mga kaibigan, no? Kini ato ang gihatag na dikit short triangle guide for 3D Loto and STL, no. Kumusta man ang dagan, no, karong adlaw sa ato ang angle guide, no. Na ba ang ato ang dikit mga kaibigan, na ba ang resulta nga dikit, no, sa atong gihatag. So karon ato ang ipakita mga kaibigan, no, og unsay dagan sa ato ang angle guide karon, no. So by the way kaibigan, ang ato ang result, no, January 5 ganina is 2 PM 012 413 sa 5 PM and 208 sa 9 PM ganina mga kaibigan, no, ka short rest, no. So again, congratulations sa ato ang guide mga kaibigan, usab sa kato atong gihatag na katong duha ka guides kaibigan, no. So karon ako ihatag sa inyo na combinations karon, no. So mo ni atong basihan sa pagsulod nato sa tuang maong guide ani mga kaibigan, no. So ato sang ang tawon mga kaibigan, no. So ang nigawas ganina 2 PM is 0, 1, and 2, no. So dara siya mga kaibigan 0, 1, and 2. 5 PM is 4, 1, 3. Okay? So nagyapon kaibigan, no. 0, 1, 2, 4, 1, 3. So dikit siya and gisundan sa 2, 0, 8 kini 2, 0, and 8 mga kaibigan, no. So una na kaniyot ang ato ang nabuhat na dikit angle guide month of January mga kaibigan, no. So kasortes, congratulations again sa ato ang guide mga kaibigan, no. Usab sa nigamit sa ato ang TBT guide and every draw angle guide mga kaibigan, no. So nindot sa gyapon kayo gamit na atong every draw angle guide, no. Same ganina atong try kwaon ang pairing number sa 5 PM, no. So kami try na to ang 0, 1, 2. Okay, ato nang 0, 1, 2 with using sa atong every draw angle guide. 0, 1, 2, 3, 4, and 5. Ang 5 PM 4, 1, 3. So naya po tayo pairing na 3. 1 and 3, no. 1 and 3 ang katulo is kindiri sa blanco mga kaibigan, no. So naagya po sa mga kaibigan, no. So hopefully kabalo na mo sa ni paggamit mga kaibigan kay ato kini balik-balik sa ato ang tutorial kini mga kaibigan, no. Every draw angle guide. Okay? So karon natay tulo ka combination sa guide nato para ugma, no kaibigan. Tulo ka combinations, no. So nananin ninyo kung yun slidean or kanila ba yung kwaon mga kaibigan, basta inig sulod ninyo mga kaibigan, no, base mo sa tuwang angle guide mga kaibigan, ha. So again, sa pagsulod ani na angle guide mga kaibigan, no, using sa previous result din sulod ka mga kaibigan, no, din buhat din ka og combinations kaibigan. Okay, using sa tuwang gitudlo na tutorial mga kaibigan, and mo ni ang atuang basihan na combinations ugma. Okay, so good luck kaibigan, and keep safe mo always. Sa wala pa rin naka-subscribe, no, please subscribe mo sa atuang channel, no. Labi na gid sa baguhay lang, no, kay wala lang ta diri naghatag mga combinations guide, naghatag sa tawo nagtulo sa diri og mga tutorial, no, paano gamitin tong mga guides na nasa tay for the Loto, na nasa tay STL, na nasa tay mga last 2 na tutorial din ha mga kaibigan, unsan pagbuhat og angle guide monthly, unsaon pagbuhat og every draw, unsaon pagbuhat og all draw angle guide, unsaon pagbuhat og mga last 2 sa STL kaibigan, nato dinhi tutorial, ha. Og uban pa, no mga kaibigan, no, usab ang katong calendar guide mga kaibigan. And atuang katong walay expiration, no, kato akong ipauna sa tuang channel
kato natay views na 200k plus, no? So congratulations, no? And usab sa tuang channel, no, congratulations, no? Hapit na ta naabot og 20k subscribers, mga kaibigan. So again, salamat kaibigan, and keep safe kayo always, ha, mga kaibigan, and hopefully, no, makatabang din ninyong guide nato, mga kaibigan. Okay, so kana lang, and good luck, ha, sa tuang draws ugma, mga kaibigan, no. So again, 7 and 6 ang atuang activity guide ugma, mga kaibigan.